Paslak sa prisuan ang tulo ka individual sa Tagum City nga adunay kalambigitan sa illegal nga droga. Pinaagi sa padayong pagpaningkamot sa Tagum City Police batok droga. Ubos sa direktiba ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Teles, naglakip ang mga nadakpan sa usa ka bouncer waiter nga nailhan si alias Ludi, 34 anyos, lumulopyo sa Purok 9, Nagkabo, Bunawan, Davao City. Street level individual drugs personality. Kansang nasikop pinaagi sa bypass operation sa Barangay West ning syudad sa Tagum. Alas 12:24 ang takna sa Kadlawon, Enero 26, 2026. Nasakmit sa kapulisan gikan kang alias Ludi ang 5 gramos nga gidudahang shabu nga nagkantidad og 34,000. Lakip nang usa ka 38 revolver og 8 kabuhing bala. Samtang laing duha ka dinakpan, nailang si alias Junior, 32 anyos og alias Ayan, 24 anyos ang nasikop sa mga motorcycle patrol sa kilometer 55 National Highway, Barangay Magugpues ning syudad sa Tagum. Alas 11 ang takna sa milabay nga gabi. Sumala sa report ang naharang sa kapulisan. Ang duha human kini nagmaneho sa motor nga walay plaka, walay dokumento, walay lisensya ang driver og may aksyon pa kini og sibat sa dihang gipahunong sa kapulisan. Hinungdan nga giaresto kini og nakumpiska sa ilang posisyon ang gamayng pakete sa gituhoang shabu nga mitimbang og 0.1 gramo, nagkantidad og 680 pesos. Hemas rehas ang mga suspect sa Tagum City Police Station. Diin nakatubang si alias Ludi og kasong paglapas sa RA 9165 og RA 10591. Samtang giatubang ni alias Junior ang paglapas sa Article 151 sa Revised Penal Code, Direct Assault Disobedience. Samtang si alias Ayan nakatubang sa Section 11 RA 9165, Illegal Possession of Dangerous Drugs. Para ligon ang tuhod, makasugakod, bisag magluhod, magtorbo, mail enhancer, matag dulog. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.